lang mo diha, dili mag-ilog. Ha? Dili mag-ilog, bahin-bahin lang. Ako rin mag-apply wad. Oh. Makasunod yan eh, dili mag-ilog ha. Apply ko. Asa ka mo apply day? Ha? Asa ka mo apply? Apply ko pagka barbero. Mao. May paalam ni mong dala. Uy! Pala din akong dala di ay. Ah, sige lang, testingan na itong dari construction. Dili mo dagoy kakabalo dagoy mo construction dagoy. Piyansa lang ka. Oh! Ah. Guyod-guyod daday, guyod-guyod daday. To purman dito sunano. Guyod-guyod naman di ka. Apply ko mo dawat, di ka puin ako. Alang-alang di magkakabalo ani. Trabaho. Init pag yung kayo. Ha. Ah, sukol kita gandong, hindi pang init. Dako ag bakal ng butang oh. Ha? Dako kay bakal ng butang. Busa na yun ni boss. Oh. Karon? Sun karon daw buhusan ni mga idol. Ulahin ako mga idol, apply to og trabaho dre. Buhos man sila. Buhos di karon. Ulahin na ka eh. Ulahin ako, mordi ko dawaton ani ba. Aw, ihayar po nimo mo-apply kang human na tanan. Para ibaligya na ako pala eh. May pa. Baligya tos buti bakal magi mo tron. Ay, tama daw. Oh. Buti bakal. Oh, malin pa nag 5 ba? 5 pesos. Adi na lang oy. Ito. Yo, Oh. balik ko dre kay. Mag-apply kog trabaho. Asa din yung purman ni boss? Wala pa nabot purman? Apa human na yun, ready naman buhos din yun. Apply ko tagali ko. Gatalik na sila. Atas taas yun din yun. Nabot na yun sa babaw. Subidahon, magunay diri dapita, kamo ni nga isiminto kay lisod kayo yung tungas. Oh, tabangig tali. Bi, ko kabalo ka bi. Tali. Oh, tali kay ma-apply mo ka. Tali. Pagkay Sayon box dito. to eh. Ay, ikaw pangita. Ako pakuha nga video ko. Busy. Ngitag, ngitag pagi, ngitag pagi. Ngitag tali. Tali naman. Usap mo itali diya nga. Tanong tarong po nga tali. Taro eh. Oh, Wala ko PC dire be. oh kana. Asa adio mo tindaro. Ha? Tindahan tindahan niya pangulang PC. Atro, PC dia madam. PC daw. PC sekarang kay ko itali diri bakal oh. Oh, Sao ni pagtali anak, di man sulod sa bangag kung PC. Trabaho ah. Di mo ko dawaton. Alambre lagi. Dawaton gani. Di dawaton lagi kay di magagapugag balo. Di na ko kabalo. So mga idol, di ko dawaton mga idol, kay di ko kabalo. Barbero man ko tagod. Wala pa lagi sa purman abot lagi, unya na pag-abot purman. Ha? Unya na pag-abot purman. Naturos purman diri ron. Daplin daw kay motor pagi. Tunga-tunga dia. Ano yung motor niya abi di ay? Oh, dalaga mo ni. Dalagang ni. Sige kana bida be. Wala dalaga. Be testingi daw. Dalaga mo be testingi daw. Eh. Asa mo? Ah, testing lang. Testing lang. Be. Be, dalaga lagi ya be. Unsa may mayo na kay dalaga mo na. Dalaga ba? Unsa may mayo kay dalaga mo na. Kiniyaw, kiniyaw. Uni amo labalayo. Tsambaha gid ako dito. Awri, uy, napit na ni tindahan. Na tindahan daan. Ay, saba sa usaw ha. Ah, nganong masaba man ko? Mulakaw. Mulakaw naman daw sila daw. Balik ko niya. Ay, saba sa usaw ha. Ah. Balik ko niya dang. Ha? Balik ko niya. Di man tayo sumbong.